Yes man, maayong buntag kaninyong tanan. Happy Sunday to all everyone. So So ako lang pasalamatan nato ang magagahom sa tanan no, ang Ginoo nga maoy giya nato og ga-protect nato kada adlaw nga ato ang pagabuluhaton no. So atong iampo ang nasalantaan sa Bagyo Tino diha sa Cebu no, Cebu City. O sa daghang pang mga na kuan bitaw nga kapos mga kinabuhi. Ngot nga atong iampo nga ilahang pamilya nga magkipagbisog gihapon sa ilahang anumang mga pagsubok nga na ilang naabtan no. Kay di lalim mawad-an og pamilya, para sa inyong pamilya no. So atong iampo sa tanang mga kanang mga Boholanos, atong i-pray ang Cebu City. So and also sa karon nga umaabot na pud nga bagyo, super typhoon ulan. So iampo na to ang masalantaan sa bagyo. Kay grabe sakit kay panandungon nga tuloy-tuloy ang ato ang mga trahedya nga hitabo sa atong kalibutanhon. So time na siguro nga mobalik siguro ang Ginoo ba. Dili siguro mobalik na gyud ang Ginoo. Anang yampo nato sa makadaghan nga inampingon o sa tanang mga pamilya nga nawad-an nakapsa no. So ampo lang ta kay wala jud may katabang nga mga financial tungod nanikamot ra pud ta para sa tuang pamilya no. Natay igong income but dili good enough nga itabang sa tao nga nahinahanglan kay kita utro putong tabangonon tungod sa kakawad-on sa tuang financial. Siguro naay uban diha nga ang ilang kwarta galapas-lapas na pwede ra po siguro sila maka-GCash sa ubang mga tao nga ang amo alang jud ang hatag namo like nako ang pag-ampo ra gyud sa Ginoo nga mahiluwas mong tanan dinaa sa Cebu. Nagkaroon na poy kami nga bagyo. Grabing kusog kayo ni super typhoon. Note ko nga ang maigo ni dili na unta mo padayon ba dito ra unta sa katasaan bitaw. Wala untay damage nga mga kuan mga lungsod no. Sakit kay palamandungon nga inana ato ang mga kaisuonan nga nasalantaan sa bagyo no. So wala na ko igong oras kay mo trabaho na pud ko para sa kuang pamilya o sa amo ang daily needs pod no. So I hope nga maginampingon kamo sa inyong daan nga inyong pagalakwan o sa tanang tao nga dol sa ako ang pamilya, dol sa akong dughan. Amping tanan kay grabe ang panahon ron dili na matabang kay tungod sa ato ang mga popular na dagdag na po diri sa Bohol no, Tagbilaran City. So wala na ko igong oras, daghang salamat sa pagsuporta. Ako lang hangyo sa inyo mga Bustins. Ang gamayng like and comment sa ako ang Facebook page o sa ako ang YouTube channel. Daghang salamat o mayong buntag kanyong tanan.